Nindutag daga ni bike ko. Salamat kay nakahiram jud kong bike ni Lucio. Walay ka malay-malay ang Lucio. Nga niyang bike, ako karong inigusyo. Kaya sigurado ko, muanhito ron si Claire, si Bitty, ug si Dudong Pawix. Kaya mo tanaw to silang TV. Pero, dili ko magpa-TV. Magbike-bike ako sa gawas. Kaya ako ning paatilahan sila ha. Di, makakurtan ako. Nan ako'y pangpalit og makaon. Mayo Maria, kay nauli na ka. Uy, kang kinsa man ang bike imong gigamit? Kay Lucio ni Magi, pahiram ko niya. Ma, gutom kayo ba? Paabot sa Maria kay nagluto pa kog saging. Salamat naman na dyan sa akong trabaho. Maatuloy ko ila Maria kay basi nasugod na turong salida ba ang CD, ang munting prinsipe. Karon, pinutanganan ako ka city. Hamloy na kaniron padaganon. Nasugod na turong salida ba ang CD, ang munting prinsipe. Pangit man ang salidaha, oy! Kaning akong bike kay nindot kaniron padaganon. Sama na si Maria, oy, nindot na kayo to. Nagdali-dali pa naman ko. Asay kanindot ani akong bike bite. Tan-awa ha. Radyo kay klaro Maria ba, nagsabot na ba yata nga mananaw tag TV? Say walay klaro. Sagad naman ni si Biti, oy. Kani mo'y klaro akong bike oh. Tara. Ato ta sawanan kay magbike-bike ta. Maria, hulat! Ali! Uy, nito man nila Maria. Murag-wala man siguro sila nagpa-TV. Daw, Bi, ako daw sa sihon. Asa naman to si Maria? Uy, imbis na luto na hinuon ang saging, nilakaw hinoon. Nang! Asa si Maria, Nang? Na, Claire, dili man to ganina. Nawala lang kalit, kauban ni Biti. Asa ka to sila nangadto nang no? Abi na ko na sa TV. Subaya lang dito sa unahan, Claire. Unya, og makita nimo si Maria, papulia. Ingna, naluto na ang saging. Sige, Nang! Dali! Oh, tama na! Kay 5 na kalibot, 5 raman nimo gibayad. Oh, dali arapod Maria, oy. Alangan kay tagpiso man ang libot. Naara man mo diri Maria, wa di mo nagpa-TV, nagbike-bike di mo. Oh, wala. Kalkansi po sa akong 5 Maria, oy, wala man ko natagbaw. Maria, perma kog bike pi. Kwarta na pong kuane ron. Sige ba? Wala pa TV. Oh, time sa. Unsa ni Maria? Sila. Ay, grabe po ka Maria, oy, kung mananaw mig TV sa inyo ay bayad, kani po na apoy bayad. Alangan, wala na may libre ron. Pila may bayad ni? Depende si mo kung pila ang imong gusto kalibot. Oh, ara, gis na ha. O, sige, pulo kalibot. Magdali. Kwarta na po. Berti gini si Maria, o negosyante naman kaayo. Liwat yun siyang uyuan ng singkit ba? Gigising ang akong kwarta. Huwag kapital, hinirman rang bike. O di klaro si Maria ba? Ingon siya ibalik dayon niya ang bike. Nya karon no unsa nang orasa? Adtuon na lang na ako silang balay be. Uy, ako man ang bike gamit ni Claire oh. Claire! Oy, Lucio! Alisa! Kitsa may nagsugo nimo nga gamiton nimo na akong bike. Ugaya po ni Claire nakabalik, oy. Hala, si Lucio man na, oh. Patay. Sa ka Maria? Biti, pabuta lang din si Claire. Ingna nga, nalibang pa ko. Mulis ako sa balay. Kaunsa na to si Maria, nagdali man nga kakita kang Lucio? Ha? Paabuta ko dahil Lucio. Unsa man ni si Maria oy? Ang hiram og bike niya gipahiram pud niya. Unsa Lucio? Anong naaman na si mo akong bike? Ka Maria manig, arkilahan ako. Bina Claire be, kay gamiton ako madto kong merkado. Pirti judis Maria gipahiram-hiram pa dito akong bike. Pirte jud ni si Maria ba? Isahan na pud mi. Di ito yang bike, di paarkilahan pa jud.